Nabuak ang apapangig sa usa ka 19 anyos nga lalaki human sumbaga sa usa ka lalaki nga giingong nasagkiran niini sa sud sa usa ka minibar. Nahitabo kini sa Barangay Kalubihan sa Dakbayn sa Sugbo. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May maayong pagkabuak nining apapangig ning usa ka senior high school student dihang mikuyog lang unta siya sa iyang higala nga maglingaw-lingaw sa downtown area sa Dakbayn Sugbo ug nakasugat sila sa pagpamarigla. Kini ang resulta sa CT scan sa apapangig ni Nimrod Hinubanya. 19 anyos din makita ang pagkabuak sa apapangig nini. Tungod nini mihubag ang iyang aping ug hapit dili na maabli ang iyang baba human sa nahitabo kaniya. Gikinahanglan pang tunawon ang iyahang mga pagkaon aron iyahang makaon. Kasamtangan una siyang gipagawa sa tambalanan samtang gahuwat pa sa adlaw kanus siya operahan ug mabutangan og implant ang iyang apapangig. Disyembre 17 gabi, giubanan sa biktima ang iyang higala sa usa ka imnanan ug tungod sa kadaghan sa mga customer. Wa malikayi nga nasagkiran niya ang suspek ug dihang nangayo siya og pasaylo. Kalit lang siyang gisumbag. Nagduda sila nga dili lang kinumo ang gigamit sa suspek apan posible may gahi nga butang nga gigamit tungod kay sa usa lang kasumbag nabuak dayon ang apapangig sa biktima. Ya, pag duol nila naaman tong suspek ni duol man og kalit kilid og gisumbag sa ditso sir una naigo na yang sir nya kanang tiwasan pa mga itani sila ingon tong babae nga naka-witness. Gidugang sa amahan sa biktima, posibleng gisilusan ang iyang anak tungod kay ni duol man ang kanhi. Hinigugma sa suspek ngadto sa iyang anak. Ang naasong babae andam nga mosaksi unya sa kaso. Gipatinausab sa amahan nga buutan ang iyang anak nga natripan lang sa suspek. Pariglahan sir kay wa gini record ang anak diri sa tibok kiyot sir. Gracias Ginoo sir buutan yun Dili juga kasibat bisag asa pa ka kay di juga kasibat sa silot sa Ginoo. Gireport sa biktima ang nahitabo sa Carbon Police Station og nailhana ang suspitsado. Padaan karong ibisigahan ang hitabo uban sa panawagan sa suspek nga motahan na lang sa kapulisan. Manawagan ko ani nga suspek si Kuan, kaning si Sam Aying kung Kuan in RLD sa opisina sa istasyon sa Police Station 5 para pud madunggan ang imuhang side. Sa nahitabo karon sa 19 anyos nga si Nimrod, taas pa kayong latason, dako nga galastuhan ang ilahang sa gubangon. Busa nagkinahanglan sila og tabang alang ni adtong mga tao nga dunay malumo og kasing-kasing. Kinsa katong dunay kasing-kasing nga gihikap sa Ginoo. Ako nagampo nga tabang taon mo ini amount lang gaan sa inyong kasing-kasing ug kamo panalanginan pod sa Ginoo. Aduna usay pahinumdom ang kapulisan. Hunahunahon nato maglipay ta, hunahunahon nato nga di pud ta makasakit sa ato ang kasi kay karon Christmas good in supposed to be sinabtanay ta mga gamay-gamay lang na mga kuan di na unta padakon aron dili pod magka problema og dako. May sa pagkudlo ning balita, padayon pangipangita sa kapulisan ang suspitsado. Samtang alang sa gustong mutabang usab sa biktima, mamahimo ra mong makigalayon sa Kiyot Barangay Hall, sanglit ang amahan nini naaman diha magtrabaho sa nasong Barangay Hall sa Kiyot sa Dakbayan Sugbo. May. Daghang salamat, Alan Domingo.